Yes, maayong adlaw nga Lunes. Bueno mga maring, kamusta? O maayong morning kanyong horot din ha. Maayong adlaw nga Lunes ha. Doon ako'y dala nga grabe ka init-init agipo nga balita karong adlaw. Di-deny sa aktres nga si Chris Bernal ang mga isyo nga gisundog niya si Heart Evangelista. Matod niya nga dili siya adunahan, wala sab siya mga mahalon nga o nga bag-o nga mga alahas sa ni Heart, o wala siya kahibalo kung asa gikan ang maong isyo. Ipasabot usab ni Chris nga girespeto og giidolo niya si Heart, og wala siya pagdumot ni ini. Mahinamdaman nga si Heart Evangelista nga usa ka international fashion figure nga adunay makita sa mga dagkong event sama sa Milan o Paris Fashion Paris Fashion Week. Samtang si Chris Bernal karon nagbalik sa pag-arte human mopirma o kontrata sa usa ka iladong istasyon sa nasod. Sa mga istasyon masig XFM ni Bangas. Pero kung papilion ko sila hang duruhan, no, adyo pilion nila ay klaro pag istorya lang. Oo. Pero gwapa silang duha, mga suraan silang duha ay. Pero nabalakad jud ko ni Heart ay kaya hapit na siya mag-14 yo pag siya anak ay. Sao na lang kana niya no? Ang tao baingon gabi ang matiguang ay. Nya wa kay anak murag maaksup pag balaka ana ay. May tayo po ito ang showbiz balita karong adlaw nga Lunes. Salamat kaayo ako ni si Maring Inday Erika. Di ba kagwapa kanima ko parehas ni Chris og ni Heart. Pero ayaw ko piyansa basin ugma kamong tanan maako na babae.